Tanawin juga sa bungtod guys nasunog di ada mi karon sa mabini kay nami gi-process nga papel importante ra kadyo sa taliuwan na mangita mi kasilungan daan ni nakuan ko sa bungtod kina nasunog madyo kani kay taliuwan aron mapangag kadyo halos gauwan tibok adlaw guys manang wa koy vlog rong adlaw pero sagdiraman makita ra tawag mapuhon. Grabe guys buntag gabi palis hapon uwan sa tirmi halos way adlaw di mo uwan daris buhol. Good morning guys! Pusan sara ng baygon na rin kay pakalat-kalat. Grabe lamok na gudari. Bisag ra kagamay, grabe kasagod kaging maak. So mo to gapapalit ko hundred isa ka. Isa lang takabuo kang ipapalit isang baygon sa kalingin ba isa man pud ka karton gipalit madyo nimo pud may stock. So today guys, mo to tas ubay. May vitamins. Matutas ubay sa LBC kay magpadako og mga products dako dari mga young living products kung tiri ni siya ipadani ng musliti kay gamit mo kung padadanan is kuan kining wa pa ko ni makasud bitaw nga mga kuan courier didto except LBC. So the address ang kibabutang ni tiri dari kay dapat kay perfume nga ipada mga perfume nja asa agkarikatiri, garing sayang living, ija naman yung gipangkuan, gipang tangag bubble wrap. Hindi bukok, mabarang yung misteri na niya, itong bukok, yatim man. So, agkaring perfume, ragwa pa. Saan ba tayo bubble wrap ka rin? We have, kuan, women. Type 250 ra ni guys, ito ang women. At ito naman dito sa basic na magpakay. Arong, matarang arang maka-advise pud sila ug sa ini pagpak ng kanang safe pud sila ba. So ato ra ning dadon kini importante ning address. Nga ara ko guys sa case motor. Kay daghan ni pero mangutana patas LBC og nabas sila box nga i-provide or pwede ra magkaniran sa pack laman inga na posto og tama no kuan ba packaging tape. Yo, bro maga. Wala ko nag-ilis, nagsapaw ra ko dani. Kay dahil ilis ka po maglaba. Gika namin ning simba, sa di na lang ko mag-ilis, harang gisapawan og ngani. Okay guys, let's go. See you later. Basin og mula agud meron guys, hindi man na mo og padadari. Diya og nay maapit nga mga bio, ano gatong baho man. Sila bakal pilit. Barok na may sukang na jabo. Guys, og nami maagian nga mga lami yung tanawon ni nga na makapit lang pud media. Vlog dito. Kana. Let's go. Uy, agsuga ka na lang patjon ni suga. Kaya 40 taon. Mask. Mask ha doy. Oh. Kuha sa kong mask binasod sa bag. Ha? Nada ni mask. Ada ikaw ba? Ikaw ra kuha kay Jesus pila ka kabri. Asya, los. Okay, let's close the door para safe. Let's go. Bagyood mo ko, uy. Tanan. Isi, latikan mo punta. Ada pila ng mata. Saan para pagkakita? Dana. Alright. Tumatik. Okay guys, see you later guys. Abot tag James LBC ubay guys. Kaning mga karabitaban. Gumus ng gagmay. Okay nih. Mom. Bidwina. Pagod ka, pa nagsauta ng pinapamahaw. Karang natagpukot na katas bitaw. Pagkado na. Ganang na ng supay. Ayaw ko na pupunin mo maminaw. Tingog ba? Nga na yung tingog mga taga-bukid. Mapuntak po. Undoy. Uy, tignan lang mong ban. Pare, edit tayo mga video lang. Ako ra, takatakaan. Palagi. Mga ano mo, sir? White hair. Ilitaw daga. Ikaw. Ilitaw ra ba tadi?
Pwede ko madagan na. Hindi. Alright guys, nakapadana ta. Mangita mirong kablagan nga kanang ay di ay guys, nabuang nako. Magsukod ay miros juta. Magsukod ay miros juta guys, katuhang giinin jo nga nakapayat og gamay nga luti para puhon sa tagkaumaon pod. Matuta karon day guys, haday mong pakiton sa luti nga tagsukdon ron. Tara do dito na ra ta. Hello everybody, ning silong sa may karadya kay natus unahan, grabe ko sa nagwan mo hapit man tamis kapayas da, man sa ingin masunday uwan pa kuno. So nanilong kami das barangay Bud Ubay. Kasi taga barangay Bud ha, dami sinjuhan bis purok 5. Purok 5 na, purok 5. Bud Ubay Bohol purok 5 officials nang pasahon, basig na mo nailhan na ni. Anak nito Vallejos mo ni mga saratin natam, na Prince Charming. Uy kuya, gamang purok ito, may Prince Charming ka, may mapili. Marumong mga nawag sa kuksok tanan nito ama. Dari na gwapo rin yung taga-Renes Bud. Prince Charming, Louis V. Aton. Muse, Sheila Marie Gabuya. Awa po yung Muse. Amo, kawa po yung mapili. Mura pong mga nawag, timos tanan. Dari ka na yung Muse. Puro kagawad, Sherlita Kasukot. O, Barangay Captain Ambrosio Dasok. O, tanawara, may lingaw dari kasi Captain Miguano. Namasa na raman dari mga barangay official sa Barangay Bud. Why lingaw kay Sigig Uwan. Namin ay lahat ito ang ipahingan eh. Basik enjoy ito mga silingan. O enjoy ba mga crush ba enjoy noon? Darling. Hi, darling. Yung tao ng darling. Himus. Naparupon. Bali-bali. Himus. Guys, dahil na miss kapadas dam. Bauhan ni naman lain naman yung dana. Giyagi ang undoy. Kapayas dam. Pero to alam to. Kuhan siya itong main agianan ba? Yung laktid ba namin rasunahan kay. Gauwan na to. Gihangat ko ito. Karong pagkaadyo eh. Kahungag pa silong. Alamian ta managada ni bag napatay taga. Taga, may mong itaga. Simon. Los. Daghag tubig agdam guys, kargado. Aron ka nice kadto tanawag mga bungto dari guys oh. Klaro ka adyo. Taga mong motor amarang gibilin dos ubos kay nakalag mi pinakalit. Grabe kanding daghana. Lamir man nakaldiritahon. Tadi na pata magdugay guys sa mga tahoy. Sige mo paglugod. Alarang kuha ha. Nasadlag mananap. Di na pa may magdugay guys. Iko ramin ng liili ba? Huwag ka na umig na ba siya dagdam. Daghan mo rin siya. Ting uwan. Budbud ron. Kunan sabi ng sanilas. Lain magang sanilas kayo mura magmabalin to. Agay. Hindi ko na bali na ganun tiil. Okay guys. Patatong ta. Barangay road na pud mi nag-agi guys. Boning undoy ayo. So ito man sa mga laktad-laktad. Medyo kulbaan ako kay arang lapukag daan. Tanawara man na ninyo. Mura naman kung matikayhan ka namang muslide ag ligid na mo. Ay sarag dandoy. Sana ba ni matutubog ang buhog daan eh. Hindi ko na dali. Nice. Mountain ba? Bukit. Oh, glasang. Daghang gumawa ginani noon. Uy, mad trail. Andrel apad. Trail na po yun. Nice ang mga lasang dahil guys, oh. Ay, jarang. Sana ba eh? Please understand my Ulan, sama na yung mad trail. Tama, tama. Ay! Ito, ubos gamay. Ubos gamay. Sige pa. Oh guys, na tubig lang. Para masiguro ning law ma. Mo na guys, katong giingan ni Pabpab nga kuan bagong attraction dari sa ubay. Arang law masiguro na kay kuan man, aram ka green. Guys, tanawan ninyo. Rock Mountain na mga taos ubos, nangilipod sila kay si Pabpab man kuy unang ga post ni. Katubang makeup artist na makeup artist na markatag izag makeup artist. Si Jadani ga unag post, di man ang gipanglaag na sa mga tao. Unsa kaya kita lagi og makadingog lagi na napay bagong attraction kay mura malagi mo gilot malagi ng tail, gusto malagi pug muli. Ibo nang di apo ko dari, gwapo man jud pod oh.
Pero da ako sa ibabaw na pwede man tamo na og dato pero di na laman kay murag hagnawan ko balahi ba zatag kuan. Aw ako balahi ko kay bakit ako murag kuan hagnawan ko mga tubig bang mga lawom kay bitak mao mo lang uy hagbang para bang ko mahang kamat dyan. Look at that. Lawom jud si Jaka color ni Jana green na jud. Tako si Jaka guys. Lawa ka adyo. Parang lawa ka na. Pero di ko sure ha og paliguan ni urdihan ni ba. Hadlok man pud maligo dari di ka kamaw mo langoy kay jud malumos ka mamatay yung kagsadyo. Wa pura bag view dito. Kitag panoramic park. Narang lang magtubig. So guys, mo ni bagong gikahangagan ron sa mga bulanon. Kining atraksyon na dari na. Mao man bag uron ngay lagi laglaag. Bag una pud ni ja basig ilaha ning palami ag taman. Hi Ate Mervy. Ja, ako po manjud pud bisag ako giganahan ko. Kami lagi motor-motoran. Ja, na lami tanawon kay kana ba taong si tawag ni mga bato Barak Mountain. Lami tagdi na laman na magturo nga na forma ba. Pero gamiton mo sa construction. Igora lagi ta naghapit-hapit ron guys, impot tayong mulangan jud kadyo. Pero ara mong pahibaw no gun sa gani kung paliguan ba ni nga na basig ilahan ning i-develop ba or unsa na nila. Harap pod mong pahibawon. Ay naghagunos dito na magigatrabaho diri sa construction ba kaning mga bunbuni nga na. Ha? Galingag pa to? Mo lagi galingag pa to. Gali dive. Lami dive no karang tinawa ka ayo tinawa ka ayo. Pero malubog ron jag muuwan kay mula na man tong mga bato-bato. Ana di pud mi magdugay guys, hapit-hapit ra lagi mi kay arong worth it pag lakaw ba. Basta hindi kita tag maajuhon pero mo ni bagong gikahangugan karon guys bag-o ning gikabuangan karon sa mga netizens da ares Bohol nang laaganan ba kay damo go na trending lagi nga post nga kani lagi gwapo yan na picture ba Picture daw ko. 1 2 3 sama ay kitang duha na laman ikaw ra di ay gansi ko Magawa man. 1 2 3 smile sabi kay di ko kaabot to eh So pag smile ho 1 2 3 smile sa pa ano sa magawa? Grabe ang naong digir pa makaamor magpalanggana niliot masilpon tana pa Bangang-bangang. balik ra mi dani guys ug unsam galing og paliguan pa nagdi pero kang giganahan guys kinang darapit na kina ba nay lasang na alamit anong kina bato-bato ha matunog ko dito gwapo jud guys gwapo lugar daari actually nakaagi ni Miss Undoy daani das ni agi ra pud mi di karon jud ning dugay mi ba ning guha pud video gamay ra makakita mo ngay ko na nang nilasang dani sa atbang tanaw ra man ning jo oh gusto ba mo angay na nay mga bato-bato ba ka kahuyan ha ngay ko ra ka gwapo ka jo lamig do dari ay nice jud guys agkat mong tubig ba oh mura maglami ka jud liguan kay grabing tinawa man ka adyo wapo ko habog sa ni update na hani ba paliguan ba na niar hirap pag ko kay kini laging maritis man ta ka adyo kini lagi chismosa ta kadtog na chismis ngig na bagong gikabuangan dito ato pangadtuon kay magpalupig ba pud ta strand wahi na gani ko pero at least sa kakita ta wapo bray isi tabangan so umato na mi guys hindi magdugay guys kay hapon na po alas 3 na alas 3 na jud tapin ni tipas na pagwakwak di na ko nagagis way rasada arang tangog gadoy nakuha ka man arang jeng ka kurente arang gino mag-agis tunaan arang gino pong kabiyo shortcut pero lang tail mura nag shortcut po nagdabang tail tanawa ay tai may suman mijabas ako guys pa was nervyos ko sa aming giagian mga magtunaan slide ang ligid ba mangurag pagang tulog apil dan ha migikan guys na arang biyo ha ba pag amang giagian usag arang lapo ka lingaw malamang pud ko wow legs oh asa ka na oh wow legs jara lapo ka Di na misalis siya guys, pero mag-ilis pa ko ay tama to dito juta. Kay basag ang kunot na abtan lagi mig-uwan dito sbud ganina. Oh, di kalanggaman naman dito to. Pagpadag
gana mapag-abot sa kalanggaman uwan pare po dito so mo to nabasa ko mag-ilis ako sadya. Pahaway sa ko gamay kay grabing haga. Aw guys, kuan na naman guys sa sunod video na raman ag. Zuta nga teng napalit kay murag taas-taas nating vlog karon so ugma na raman. Ugma balik danihan channel kay patanawon ka na sa zuta nga napalit gamay. Ja. Sige, ugma na raman lagi kay murag taas-taas na ni.